0913-3972. May sakit kasing-kasing. Dali na ay mahirubos agi basa na nako ni last time. 0919-317-319 mo siguro na 0064 na ako'y pangutanal bahin sa unsay mahimo sa DMS sa sistema sa outpatient department nga kanang mga intern, students ug residents kinahanglan daw og position paper. Dili ka komentaryo ano yung mga igala kay under Manila Medical Director sa SPMC. So ang sa tinuod kung i-overhaul nila ilang system maapektuhan nga tibuok Pilipinas. Kaya ang system sa tibuok Pilipinas pare-pareho ba sa gobyerno? Madto mo PGH parehara makatubang sa inyo 14 medical student interns bago mo tanaw ang residente. May man ito sa PGH kay ang mga residents nagalingkod dito sa likod. Sila'y nagahulat sila nga na i-refer nga pasyente nga di may bawaan sa mga interns. Muna procedure dito sa PGH pero usay pod way tao dito sa mga residence office. May tabo usual man gyud na siya sa mga government hospital may gala dili na ato lang diri sa Davao. Halos tanan ingana gyud. Muna nga kung if ever nga mag overhaul ta sa system nato urag sa tan-aw na go ang Department of Health yun mag-start ana dili ka ingon nga ayuhon na nimong isa ka hospital. Hello, good morning. Good morning. Yes, morning. Pagtanong na pano kuan kaning sa kaning sa tabo sa dandruff kanito. Murag ni mo pagod siya sa akong kilay. Agoy. Sa akong aping gabit. Agoy. Usa may mga tambal anito ka try na ba kung mga kanang wala kani pala na pagto. Di gina siya magkuha doy. Kay basta ganing maabot na sa inyong kilay, maabot na sa inyong bungot. Kuha na siya, kana systemic fungal infection na siya. Kinahanglan yung tabletas gani namon. Nga haplas-haplas? Di kaya. Kinahanglan yung ka og katong itraconazole. Once a day lang, pero 45 days po din mo namon. Kaya isa lang si kadlaw. O kung dili, inimon mo isa ka semana, once a day, for 1 week. Nya sunod bulan na pod, 1 week na pod. Sunod bulan, 1 week, mga 3 ka bulan. Putol-putolon kay perting mahal po doy. Oh, mahal pud kayo. Oh. ITRA, ITRA, ITRA nya CO. Tapos NA ZOLE, itraconazole. Every day. Okay? Sige. The other thing sa system sa government hospital kay ang manpower may galawan dili makaya kung the same number of interns, the same number of residents ang matubang sa inyo sa outpatient dili kaya. Ina lang i-increase siguro 100 times. Kay for example, palingkurong yun na tong residente dito. Anang residente magala muna siyang na-license na nakapasa ng board, naga-training siya nga ma-espesyalista siya. So kana siya napo na siya responsibilidad nga moadto siya dito sa operating room kung surgery ang iyang specialty. Moadto siya dito sa ECG o treadmill o sa 2D echo kung internal medicine siya. Moadto na po siya sa dialysis kung nephrology ang iyang specialty. So, kung maurang numero sa kadaghanan sa mga kadaghanan sa mga doktor sa SPMC, dili niya kaya, mababuang siya. Para sa surgeon, for example, mulingkod siya dito, unsa may iyang panahon mag-opera? Sa wala siya matunan, outpatient ra siya. Unya di pa gyud uso sa ato diri sa Pilipinas may gala kanang emergency medicine doctor. Emergency medicine doctor. Sa States, nana sila specialty nga, dito na yun sila sa outpatient. Sa OPD na yun sila, emergency doctor, ER doctor na siya. Mo ginayang specialty. Niya mas mahal ang iyang sweldo
kaysa kataghanan sa mga konsultant, mga espesyalista. Kay pwede man siya mahimong surgeon kung napasanang na vehicular accident, na-discuss siya may mutahi, siya may x-ray, siya mo kung iba na fracture, iyan ang simentuhon. So daghan kay siya specialty. For example, nanapoy nag-atake kasing-kasing, kinahanglan siya magbutang og dextrose kanang i-cut down. Kung iba magbutang siya IG, kanang intrajugular ang iyang pagbutang sa instrumento. Iya pong natun-an. So maunang pinakamahal nga doktor sa Amerika kanang emergency resident doctor or emergency consultant. Wala man ta diri sa Pilipinas. Wa pa may nagpasiug na pud ana. So kung hatag nato ng responsibilidad sa doktor sa resident sa government hospital, unsa na may yang himuon? Tora siya sa outpatient permi. Di siya ka-opera. So useless ang iyang training pag gusto siya mag-surgeon. Kay ang almost 75% sa matun-an sa consultant o espesyalista nga surgeon dito sa operating rooman. Nya, mingon mo nga rotating man na sila dok. Kaning isa magpuyo sa emergency, kaning isa dito sa ward, kaning isa dito sa operating room. Ang nahitabo karon mga higala kay tungod sa kagamay lang sa ilang kagamay ra kay sa residente, nya mag-opera ang consultant, kinahanglan siya duha ka buok nga resident. Isa may mato sa outpatient. Wala. O kung di ba magsabay-sabay nag 5 ka buok, 6 ka buok, 7 ka buok nga kuan nga operation sa consultant, mag-opera ang consultant. Masaon na lang na. Di wala na mabilin dito sa outpatient. Mo na ni tabo na to ron. So, for example, ang one solution gyud ana may gala, one solution gyud ana i-increase ang residents. Daghang kayong mga doktor ang ba gusto mong surgeon, dili sila magasulod kay gilimit man nila ang number of residents. Kay wa man po isweldo. Wala may plantilya. Ang saan man nimo patrabaho dito? Wala gyud masugot. Wa pang sweldo. So, ang ako yung makita gyud is to increase the budget sa mga sweldo sa mga doktor. Kanya kay ang itabo ron ang sweldo sa residente maximum 35,000 in taon, di mo nakabuhi ka 5 asawa. Sao na nimo? Dili lang pa eskwela na ba? O nang kadaghanan sa mga bagong graduate ron mahigala, mag-moonlighting, magtrabaho dito sa gagbayng hospital kay ang sweldo 4,500 god. Mag-duty siya. Samantalang di sa gobyerno 1,800. Mabuhi ba yung mga anak ng kadaghanan ng mga doktor nga graduate naman may mga anak langan graduate biya kas medical ko 26 years old nagigat-igat na gari na kay anak yun, di ba? Praktikal ang gutag istorya gud. Ano siya ang sitwasyon ng may gala. So di na to mabasol ba nga kamong adto dito sa gobyerno. Sus muti yung kalimutan ko tibok adlaw check up lang high blood ang Santa Cruz Diegos nya kadaghanan intern yung atubangon may ganang intern kay napay matun-an kung 4th year medical student lang mutanaw sa inyo nya mutanaw pa sa PIMS bago mo hatag og tambal sa inyo disgrasya. Okay, sitwasyon ba ang kamong wala ka realize ana kay di mo tig-adto sa PIMS o kundi ba nakaadto lang mo ka isa ka duha. Yung gid mo nga yung sitwasyon mo na nga pasanang magkonsulta mo og doktor sa karong adlaw. Pagkasunod adlaw na lain na pong doktor. Kunya kung dili sa pareho og line of thought, kanang dili pareho og linya sa ilang mga utok, ang katong ikaduhang doktor okay naman padayon na padayon sa tambal nimo, wa na. Disgrasya. So, mo lagi na mahigala. Ang situation ani sa atong mga government hospitals katong akong i-suggest ang ganyan kang Dennis nga i-screen out kay ang mas maayo pa tong doktor dito sa barangay center nga magtanaw sa inyo ba kay kuan na siya experiencado na kay na siya kay di man na siya ma-assign sa rural health officer RHF RHO day dili man na siya ma-appoint diha nga RHO nga wala siya experience. So mas maayo pa na siya nga doktor na sa barangay center kaya lang ang problema po diri sa barangay center nga doktor, daghang kaayong
daghang kaayo siyang assignment. Ha? Ultimo lang sa paghimo sa mga papeles Santa Cruz de Igos. Ako surrender ganay ko mohimo ko sa mga papeles nga na consultant na ko sa District Hospital sa Samal. Daghang kay pirmahan, daghang kay himuon, sus Santa Cruz de Igos. Samot na ng RHO ba? Rural Health Officer. Kung kuhaon mo na siya ba? Kuhaon lang na siya nga parehabot sa private sector nga mahimo kag history. Mara na imo atubang niya sus kay ang appeal management man po sa barangay, appeal man po na yung budget, appeal na po na siya maglabi dito siyang congressman, sa iyang mayor nga magkinahanglan kung ano niya birahon pag sa mga politician nga magpre-clinic diri, pre-clinic dito. Ay, isa may mabilin sa barangay center. Wala. Why doktor? Mamang gina sitwasyon doon ba? Oh. Sige pang medical mission. Ang katong barangay center, why doktor? Masaya gani, mabilin sa barangay center, BHW. Oh. Ang BHW, in taon, di gani, kabalo mo ko blood pressure. Mabitaw to nga, at 2006, 2007, na ninguha dyan ko magbaligya sa akong libro dito sa sa mga lugar nga way doktor nga barangay center. May na lang ang Panabo government, ang Tagum government ni malit sa akong libro. Mo to ilang Biblia sa barangay center ang akong libro. Ang in-house doctor. Gi-sponsor pag ito sa politiko. Ang naong sa politician dito sa akong libro na So, at least, ang katabang sa mga BHW. Hantod karon pati po ang Samal. Ang Samal, gitagaan ni former Mayor Antalan, kung mga libro, 100 man to kabuok. So, halos tanan nga barangay center, na libro na ako. So, for example, mo konsulta ng ilang kakuan sa barangay, naa sila matambungan mga libro nga kung sakit ni mo noy. Dito pagbasa nila sakit sa tiyan. Sa tambalan na dito gibutang nako dito tanan ng tambal. Unya pag kano saan nimo i-refer sa ospital kung basig pirasahan na siya. Dito. So klaro ba nga di na kinahanglan magtuon ang DSW unsay buhaton sa pasyente, igo lang siya mo tan-aw sa akong libro. Ay in taon kay ang gobyerno nagtipid man. Wala po mapalit atong libro in taon sa una may gala kay tagkuan ng taon to 350. Yang printing ron nga mabot na mo 600 sa libro. Mao na siya nga katulagi unta tabang unta nako to dito sa barangay center ba way doktor. Ultimong mga pabili ng mga nurses na yung nurses lagi gi-assign na yung nurses regular ga trabaho. Saan po hinanawan pag-diagnose wala man. Yeah. Sakit imong ulo, high blood ay gyud na tagaan pang high blood nya di meningitis na. So Santa Cruz de Igos. Wala gyud problema. So i-overhaul gyud ang system sa Department of Health may gala. Ambot og unsaon na siya pag overhaul. Wala po ko kay balo. Unsaon na siya mo dagan ko pagka DOH secretary. Asa nimo ko mapugos. Bahala moingon si Presidente Digong, kagabi, ikaw na mag-Secretary of Health. Ay, di ko. Bahala na mo. Dali kong matay sa inyong style, sa inyong red tape, sa inyong bureaucracy. Sus, ako gani, maluoy ko sa akong medical director sa District Hospital sa Samal, Maygalan. Kay obstetrician man na siya, OBGYN. Abot na siya alas 11 gabi iba hinimo og mga papel. Himo papel dagang kay i-report Santa Cruz de Igos. Di na siya ka atubang og lain ba. Puro papel na lang. Mao na problema sa gobyerno, papel imo daghang kay i-fill up, daghang kay mga report sus. Wala na mahimo. Antod na lang dito sa papel. Nya ang mga pasyente ga tumok lang tong mga pasyente to gahulat og doktor. Na siya problema. Unta to, ang mga doktor, mag-focus ng tambal na yun. Ang bureaucracy, ihatag na sa ng mga papel-papel, ihatag na sa mga layman nga dili doktor. Ingon lang nga, muna isulat ni mo dito, muna i-report ni mo dito. Unta, nga na lang ba? Para maka-focus ang doktor nga gi-hire sa DOH, nga dito pagtambal sa pasyente yun. O sa SPMC. Kung sa may matrabaho nila pagkagabi
puro papel. Ay, puro mga requirements nga papel. Sulat diri, sulat dito, sus. Wala na kay mahimulayan ba? Imbes nga magatubang ka dito sa pasyente, magistorya ka nga musta naman ka doy, operahan ka appendicitis ganang buntag. Musta na ka, mag-rounds ka ba? Di nakaka-rounds. Kaya magatubang man ka, daghang kayong papel himuon. Samantala sa private sector may gala. Operahan ka sa consultant. Karon, pagkahapon na ba, bisitaon ka. Maagi gyud ang konsultant. Musta naman ka dong? Lagi. Ang bayad pod, pod. Inoon kung himuon na sa gobyerno nga ingana sa private sector nga ang bayad sa doktor tagaliog. Kuyaw kang serbisyo oy. Usaw na po natong di man nimo maingon nga idealism musilbi sa mga kinatawhan sa Pinoy. Atika kog istorya noy. May lang nasasugod ba? Ang mga idealism pero pag reality na di nakakapadalag, di na nimo padala sa eskwelahan ang imong doktor ka nya di nimo mapapa-eskwela imong anak. Realize jud ka gyud nga may pag mo abroad ba. Ako bitaw wa man jud ko gahuna to pag human ako graduate sa UST medical school. Wa man ko naghuna nga mo abroad ko Kay gusto jud ko nga lubot sa Pinoy akong akong tambalan. Sus, niabot duhan ako katuig doktor. Ang sweldo na ako 1,800 in taon kada bulan. Saan yung pagbuhi sa mga anak-anak? Man ay sweldo sa una sa mga sa doktor. Di, anang lang niyaw. Basta rin, sobras katunga ba sa mga classmate? Abot o Amerika ba? Huwag hapon na karon. Jadi lagi compensating ang ma-income sa doktor. Labaw na sa gobyerno. Ang inta, kung mag-antos ka, antoy ka mag-retraining, pag humanay mong training, pila ka tuig. Sige kag basa, balik-balik basa sa newspaper kay pasyente. May sekretary tawag sekretary. Miss, day, wa pa tay pasyente? Wa pa lagi dok? Mag-uol na ka, maabot hanggang alas 3 ba? Wa pa kay pasyente kay. Bago pa ang doktor. Kay pasyente niya espesyalista ka mo na 5 katuig na mag-specialize ka. Abot ka gwapo kay ang imong clinic inutang. Inutang ang pintura, inutang architect, inutang ang materials mo sa clinic. Di na balalim ron. So, pag-abot lingkod na ka dito sa imong clinic, gwapo kayo aircon. Way pasyente abot ng alas 3, usaw na itong pampalit o bugas. May pasyente. Amo na reality may gala. Ano yung reality yun sa doktor? Abi ninyo ga madato dahil na siya, may pagmamaligya mong bulad ba? Pas pa. Kaya ma-notice ninyo karong mga doktor nga bago. Abot dito sa kinatum yan sa Jose Abad Santos ba mag-duty kay para madugang-dugang ng income. Na siya gyud. Unless nga dugay na kakaya nga pagka-doktor, may tao na gyud ka mangabog man gani kag pasyente. Pero yung doktor kagabi. Ingon lang yung pasyente, gabihan ni mo dok mangabog naman kag pasyente dok. Pero sa gapon, may sa tutoy. Magduha-duha pa man. Ikaw sige, dito na lang kastagong po opera. Ingon sa akong pasyente nga, kagrabe po na mo dok. Mangabog naman kag pasyente dok. Alam nga, mangko ko mamugos ko sa imo nga mag-opera naman pagkugma. Unsa naman ako magpatong-patong na operasyon. So mao lagi ni may gala. Ang sitwasyon sa gobyerno, kung i-atpar niya sa private, sa private doctor, na parihason gyud ang income, kana ginoon sultihan tamo ang serbisyo sa gobyerno. Masipag singot ng singit anang doktor sa gobyerno ba? Tuon gyud ka. Pero sugot ba dahil presidente digong ang residente sweldo ang tog 120,000 o paingon 150,000 mas mahal pa yan
Mas mahal pag sweldo sa doktor kaysa presidente. Pansaw na be. Oh. Kay sa private sector, kung consultant ka nga medyo sikat ka, kung income naman kag 60 o 80 ang bulan, oh, dili na gyud inyong kuan. Di na gyud inyong list maglisod na. Dili man na kaya sa gobyerno mong mahigala. Sulod ka 80,000 sa doktor, kada isa. Ay, dili kaya eh. Dili kaya. Mao na siya nga ang ing serbisyo sa gobyerno, di lang yung kutob. Nya mutana mga dito lagi sa imong ginasulti dok nga sa Finland, sa Sweden, nga naman ang mga doktor. Di man manglangyaw dito man sa ila, nya dagko man kay income, naka kutsi pang bulbo o kuno bang kuan, BMW. Ngano nga na sila kay ang sweldo nila magigala dito sa doktor. Dublihon pang sweldo sa presidente nato eh. Inga na siya ka lucrative dito sa mga doktor dito. Mao na nga ang ilang serbisyo dito kanjud diniyo sigud ang serbisyo. Sayo pa sa buntag ba mag-rounds na datong doktor sa ospital. Labaw na gyud dito sa Finland. Urang gamay na lang kayong bikil ba gakusom na ka doktor. Kay man inato man gyud ang ilang tan-aw sa pasyente. Dili man ura magsulduan, wala eh. Ura gyud inato. Musta naman ka day? Kao na ka. Oh, say hungitan pa. Ingana ang mga doktor dito ba? Sa gobyerno ha? Government doctors. Pareho sa consultant na dito kami di yun may dili yun may makatulog ba kung di may ka-round sa pasyente nga kinahanglan yun. Unless of course nga pareha kang doktor kagapi nga petindaghanan ang tuwag ospital. So may nga nang di siya ko ka-round sa ugma nang kay mag-opera ko. At least mabisitahan ako siya. Pero sa tinuod mo higala ang konsultant kay espesyalista mo bisita gina siya labaw nang yug kung kinahanglan gyud sa bisitaan kag kaduha sa isa kadlaw bisitaon gyud kag ba kay makonsensya man na siya. So mo na sitwasyon may gala kung naa mo solusyon ana nga mohatag mo kwarta sa SPMC maayo. Patay panahon may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.